Dugang mga nagpailang nabiktima sa investment scam, mitumaw sa buhatan sa Criminal Investigation and Detection Group sa Rion City. Aron iklamo ang Ada Farm ganinang buntag. 20 ka mga nagpailang biktima ang formal nga miduso silang reklamo batok sa Ada Farm. Dugang mga biktima ang ipaabot nga muduso silang reklamo sa CIDG7. Duha kanila mao silang Ilviesa Tulibao, taga Toledo City, ug kanhi OFW. Miinvest siya sa sobra siyang tax refund nga mo kantidad sa 15,000 pesos sa Ada Farm sa paglaom nga mo kita kini og 20,000 pesos. Laing assistant manager sa usa ka pawn shop sa Matalom sa Leyte, miinvest sa iyang 200,000 pesos nga separation fee. Gipaabot unta nga makakolekta siya og 360,000 pesos. Apan nahanaw ang tanan niyang gibubong puhunan. 15,000. Oh, 15,000. 1,000. Dala ba ikuan ka ng pila na makakatuig ka na? Bago lang jud pagka nipiin ko pagka May 9. Minay. Oo. Yawa pa kakabawi. Wa gyud. Wala sa jud ko ka payout. Kay na raid man to pagka June. Return na ba? Og 180,000 inig ka June 16. Unya ang ikaduha nga PE na ho or investment pagka June 3 ay April 30. Unya 31 expected na ho nga ma-return to na ho June 30.